Maayong adlaw mga kapatili, way abasi para sa News 5 Bisaya. Nagtukod na og task force ang Cebu Provincial Government aron tutukan ang flood control og drainage system sa tibuok lalawigan. Sumala ni Cebu Governor Pam Bariccuatro, apil sa mga sakop sa task force ang mga regional director sa nagkalain-laing national agencies ug mga lokal nga opisyal gikan sa Metro Cebu, Mandaue ug Lapu-Lapu. Lakip sa mando sa task force ang paghimo og mga polisiya ug estratehiya aron mapaminusan ang grabe nga pagbaha sa probinsya. Apil niini ang hazard mapping, watershed management ug pag-imbentaryo sa drainage system ug mga flood-prone areas sa lalawigan. Nahinumduman nga kapin usa ka gatos ka tawo ang namatay sa Cebu tungod sa dakong pagbaha nga gidala sa Bagyong Tino. Kini sa mga tong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.